Hunyo 15, 2025. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, "Daghan paunta kaayo akong isulti kaninyo, apan karon dili pa kamo makatugkad niini. Apan inig-abot sa espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran." Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundili sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. Himayaon ako niya, kay ang ania kanako maoy iyang isulti kaninyo. Ang tanan nga iya sa amahan, akoa, busa giingon ko nga dawaton sa espiritu ang ihatag ko kaniya, ug isugilo niya kini kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.